Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad. Inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton. Di man ginaanino, naong naman ginanimo. Umiingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Jesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton. Makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gidi ay Ginoo kun atong sundon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo mga igsoon, dali kayong mausab ang atong mga bati na kahimtang. Muna ka nang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsigitag tambag og tao nga nagantos unya layo sa Ginoo. Maglisod gyud ta. Bisag kung saon pa na nimog tambag na, lang inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad nasad. Ang di mo lingi suod sa yawa. Ingna ko no be, ingna suod mo ni Lord, ingna suod mo ni Lord. Sa ato rong mga ako lagi ning i-insert kanunay no kay dool na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato kanang nanagan pagka senador ngari na gyud sa konsehal sa lungsod. Kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo. Kana gyud una natong tan-aon kay kun mo kapili gay ta na mga suod sa yawa alaot yung atong nasod. Sa team Marcos o team Duterte, kinsa man nila'y murag tanaw na ninyo suod-suod sa Ginoo. Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamo no bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandungin. Aw na maday mo itubag. Sige, kana. Ang uban sa bingon, team Marcos ako pader. Ang usasad, Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana, butari. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo. Tanaw na itong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi. Una, di gyud sila hangol o kwarta. Ang ila pangalagad. Nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan. Aron mga lagad, dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte. Kana. So, suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila presohon. Musugot rag presohon. Kinsa may musugot presohon, ang Team Marcos o Team Duterte. Kana. Muna'y butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte, ayaw nagbutari. Bitaw. Mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na ginangrihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay. Kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sa ming naglingkod sa simbahan, mga empleyados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado
kusog kayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta ana. Sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kisa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte. Ay lagi mo tubag kanang diha lang ana dapita. Ayan, ato ginayong una-unaon. Nganong magsigi pamantaana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa si Pope Francis gilubong gahapon. Usag yun sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtanaw sa iyang personal account ang naara gyud niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba na kanang matawag na tug iya mga $100. Lingi ay mong tupad na pilaroy kwarta ni mo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad na i-convert og piso. Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya nako. Oh, kadawat man kog akong stipend allowance atong niaging Bernis. Diya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tanda yun eh. Maluoy mo ko ng madre, ambot ngano. Na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta. Di sad magsigtipig og kwarta. Muna kamo kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay yung mo doko-doko di. Father sa doy. Na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ilabang kalagot ba? Ako pa din naglagot bi ako nimo. Ano man? Inon maminimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. Nako di din at tinuod. Maglalis na no mis kumpisalan. Nako nakay kwarta. Lagi pa din niya naama sa te panginahanglan gud nganong imo man tang i-curse nakuha ko nag-curse nagsulti lang ko tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta labi na gyud partig simbahan di jud ka mo share anang 100 pesos nako siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka share og 100 pesos para sa simbahan nya imo pag yun ang ikasuko nya imo pag yung kong duolon kay kumpisalan ko nimo sige og dinhi tunulin na lang di man san mo tunol yawan on yun mo na sa atong ikaduhang pagbasa sulti dinhi sa Ginoo nga isuwat si Juan kani si John morning the beloved apostle mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus mao nang ang iyang kasing-kasing ang iyang hunahuna niabot ngadtos langit nganuman kay si Mama Mary ni kuyog niya si Mama Mary mao'y nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus ang inahan mao nang si Juan ang iyang knowledge lawom kayo kung basahon ninyo ang gospel ni John o kaning book of Revelation naghisgot og langit naghisgot og impierno kay nganuman na nakatuna na niya ni Mama Mary muna gipasuwat ni matud pag diri sa ebanghelyo daghan kay gibuhat ni Jesus nga wa niya gisuwat ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi unsa man ang kinabuhi kana bang motuo tas Ginoo nga siya gyud ang manluluwas dili ng kwarta dili ng mga kandidato nato dili ng atong presidente dili gani ang Santo Papa mga obispo mga pari
di na mao'y manluluwas, dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimong kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Gihiling niya imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, nasugod karon, din agyog ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oh, asa man ta mosalig sa Ginoo. Adto ra gid ta niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa magisiguro karong hapon patay na na. Bitaw. Di pwede. Pwede. Po Francis gani ni apil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman. Makasya ko eh. Dili na pwedeng kuan. Moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato og di gina sila suod sa Ginoo. Ay, pikat na nila. Wa na sila mahimo eh. Muna makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan matud pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila. Ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang atong kumilik ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una manggod ang kumilik iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, lawyer pa gyud, CPA pa gyud, niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presentuha. Kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga mahak nya adto dito mamanipulate ang resulta. Gikiha. Pero karon, thanks be to God, congratulations, kumilik. Nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan na tong kumilik. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig-transmit ana, posible na sana nga tuad dito ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na uptick mo sa kanya ato mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay gakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot. Mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Dios nung kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Hinoon murag karong si Manaha madayon magitingal itong tag 20 pesos ang kilos bugas kanang andama ra ninyong kwarta pamalit mo og maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gina magdugay, labing dugay ana nga pamaligya kana tinging usa ka buwan human ana mawa na pahimusli gyud. Pero naara ba sa gipost karon dito social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, 40 mang bukbok hinoon dito sud. Pag ukab sa sakob, kamang-kamang mang bukbok, ipikturan pa yun. Na social media karon tag 29, pagani kuno to, unsa ka kuno'y mo puyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga official bianas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karon si Manaha magsugod andam na inyo dihang kwarta. Ready gyud. Grab the opportunity tag 20 kadako adang kuan nya maapil ganing bukbok kan ala sa gapil ka
Ayaw sa day ka na kato sang nindot. Ana. Sige. Manindog na ta mga buutan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato. Kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kay ning siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag abot na ni Kristo mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat, iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak nas babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan lingi ba imong tupad ba ing nasakpan na ka, ano man mo manglingi, wa pa man mo masakpi. Gikono be, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyud sa karong adlaw. Taas ang kamot. Nang wa gyud sala ba? Na ini isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon, nasada na. Mo na ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong waysa, kinsa ninyo ang waysala mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo mga igsoon, ang ayang mosilot sa sad-an kadtong waysa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, na ay gipadadag supina, na ay gipadadag warrant of arrest, na asay gipang contempt, gipang priso, na asay gipadang atos ICC. Sa inyong tanaw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso dito sa Kongreso, naay gipriso, naay gi-contempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana naa sila'y sawa kadto sang ilang gibuhatan ana, katong gipriso, nang gipadaan ang adto sama ni President Duterte, natoy sawa naasad. Kining nagwali sa inyong tanaw naa ni sawa, suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre na ni sawa, kana kusog-kusuga yan. Kansi na mo, no? Kantong na nagliktor din ka brunda-brunda, nato'y sawa. Naasan? Kanina sa kong kilid, na ni sawa. Klaro anang naw nga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kayo. Kay ang ilang kita na sa social media ba, kani ako komentaryo lang mga katawa ko magtanaw ba, katong gipatawag sa to quadcom, tricom ba to, naay gipatawag nila nga moadto dito kay resource person in aid of legislation, wa man nga ang uban kay nanagana ba nga makontempt ta dia, ipapriso ta dia, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, kamo day nya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang ipatawag, mga vloggers ba to, nga resource person dito sa office sa Vice President, mga inana sa una pa ba kato mga hiring-hiring ilag yung yubiton nga
kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa invitasyon nya supinahan, ang uban gani nisibat na kay ipa-arrest na. Ana karon sad aning tungod aning issues ICC nga giprisos President Duterte didto, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga Silas Marbel, to General Torre, kisa patong uban, Remulla, daghan kay dito. Nya mura man to, aligre kay ito ilang hearing, daghan man tag nadiskubrihan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa na nang lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Amy, o silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Karon na isyu na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-isyu, wala pa pirmahi sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa Legal Committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away basig dunay constitutional crisis. Wa man mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa i-konsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan, sa both sides, ano bang ayaw usa paghimog action, refer usa, pero ato na lang pilion o kinsay applyan anang referral, nya kinsa sa tong i-outright na tog arrest, nga mao pala pagtugpas eroplano, arrest dayon, pada sa dayon, mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot ni Mos Airport iko andayon i-announce dayon those who have unsa tawag kanang magsumpay connecting flight ana please proceed to murag si President Duterte bagikas Hong Kong pagtugpa nga proceed to Villamor Air Base for the next flight. Asa naman sad ICC atong i-apply. Pero wa man gi-apply, unsa may hinungdan tungod kon atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod mga igsoon, duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan, mugamit siya balaod nga naa ginang gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, kinsa to'y waysa mo'y mo naghapak. Unya kay wa man gini hapak. Ang waysa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Hesus. Nangutana dayon si Hesus, wa bay nihapak ni mog bato? Ni siya wa naman sir. Ingon sa Kristo, di sad ko musilot nimo. Siya ra may angayang musilot kay ningo mas Kristo siyang standard. Kinsa toy way sala mo'y musilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang musilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa titubag sa Salmo? Oy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod mga igsoon nga naa ng gugma, hustisya o kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay.
sa Team Marcos o Team Duterte sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod kinsa manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon. Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag basta mangutanag bartig politika ay mo tubag dihalas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umaabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato kandidata sa pagkasenador nga region padong sa pagkakonsehal sa lungsod nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay. Kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan, sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo. Pero ang kinabag-ang katawhan, hangtod karon ni Api, abot na din sa Liluan, din San Vicente, nangalipay yun. Nga naman, kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man sa inyong tan-aw, ako ra man sanang balaod-balaod dinhi nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga? Kadtong ni Oyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo din higkalipay kaysa manguli mo nga kamura ginaglipay-lipay kaon-kaon ana nyawa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta mga igsoon, unsaon man gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Naa sa kay imong kinahanglan, naa sa kinahanglan nimo isig katawo, bahini gyud ang imong isig katawo. Pila ra man sa ni atong gipangayo dinhi. Atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration, kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong haligi para ni Mama Mary, HPMM, 100 pesos. Kung atong totalo ni, 700 pesos ang simana o gusto nyo ka kada simana ka mo palit. Gamay ra kayo na kamong tibok pamilya, magtinabangay mo. Unsa may buhaton? Aron yun mapakita ninyo nga, sundon taning balaod ni Father sa pag-donate, kaning slat-slat. Unsa may buhaton? Sayong ra kayo. Karon Lenten season, ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 kaadlaw, kada usa ninyo, 5 lang kaadlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 kaadlaw nga kaon, nga wa nato gamita, kaon og snacks, aning 5 kaadlaw, ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaura? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter? Pila kaadlaw? Hoy. Ano sa amang Easter Sunday? Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man na kaadlaw? 6 man ta karon, na 13. Kuhain na ninyo 5 kaadlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan, panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals, imo na tong iforgo nya way snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal, imo na tong kuhaon ug ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why karne. Sige. Deal or no deal? Lingi ay mong tupad. Ingna,
Sugod na ta karon. Ina sugod na ta. Kanang wa mulingi na miligro. Ang kanang nilingi nya madasigong ni hagad sa iyang tupad. Hasta sad mo mga online parishioners og mosugod sad mo karon, ala palit na. 700 pesos ra gid na worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo naman ni ka-challenge na to is BF Dan, 8,000 per challenge, GHDP, 1,200 per challenge, ang HPMM, 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana, ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman sama anang pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni nga kun atong sundon uban sa gugma, hustisya o kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, ug ato ning isustiner hangtod sa kamatayon.